Sa miagi na itong paghisgot, kabahin sa pagtuo, atong nahisgutan nga ang pagtuo mao'y naghulma, mao'y nag-umol sa atong adlaw-adlaw kinabuhi. Gani, panglantaw sa kinabuhi. Ang pangutana karon, angay na itong pamalandungan, kung unsa maning kinabuhi. Unsa maning kinabuhi nga umulon, nga pormahon sa pagtuo. Una sa tanan, kinahanglang importante kaayo nga masabta nato, nga matuuhan nato, nga ang tawhanong kinabuhi gasa sa Dios. Gasa sa Dios. O ang Dios mo ay sukaranan. Nganong bililhon ang kinabuhi sa tao? Nganong hamili? Kay ang tao ginama sa Dios. Sa iyang larawan o kasamahan. Daghan kayong minugna ang Ginoo. Mga planeta sa kawanangan, mas dagko pa nato, no? O sa labing gamay. No? Pero ang tao ra, mao'y iyang gihimo, sumala sa balaang kasulatan, subay sa iyang larawan o kasamahan. Unya, wala lang himuan niya ang tao, unya gibiyaan. Gituboy pa yun, mitaas ang dignidad natong mga tao. Sa diha, nga gipadala niya ang iyang bugtong anak o nahimong tao, uban ka nato. Pinaagi sa mahal nga Birhen Maria. Si Jesus mipuyo uban kanato. Ang pulong, ang anak sa Dios, nga diha pa sukad sa sinugdan, nahimong tao. Mauna nga di na ordinaryo ta nga binuhat. Dili ta pariha sa uban nga mananap. Si Jesus naghatag og kapuno sa tawhanong kinabuhi. Diha sa pagtuman niya, ipakamatyan niya, ihalad siya kaugalingon sa krus, aron kitang tao makabaton sa kinabuhi dayon. Kinabuhi gikan sa Dios ug mobalik sa Dios. Kinabuhi gasa sa Dios. Kinabuhi balaan. Mauna nga wa gyud bisan kinsa nga tawo nga dunay gahom ug katungod sa pagguba sa kinabuhi sa tao. Ikalimang sugo sa Ginoo, dili ka magpatay. Pangutanan ni tuman ka tani ini. Dunay mga tao physical, pero daghang higayon. Nga atong gipatay ang sa katawo, ang espiritu sa katawo pinaagi sa atong mga pulong. Pinaagi sa atong pagdaog-daog. Tuod man, daghan kaayo, mga ligdas lang sa kadalanan. Sa usa ug lain nga hinungdan. Panwa gyoy katungod si bisan kinsa. Bisan ang tao makasasala na kaayo. Bisan ang tao maingon tangpunga sa panglantaw tingali sa ubang mga tao wa na gyoy kaugmaon. Kinailaid sa sala ug sa bisyo. Walay si bisan kinsa nga makapatay niya. Walay si bisan kinsa nga makatapos sa iyang kinabuhi. Kaya nga naman, litang tao piniyalan lang
nini maong kinabuhi. Ang Dios mao'y tinubdan niining tanan. Mo bitaw na nga ngatong gituhuan yun kitang mga Katoliko nagtuo yun nga ang kinabuhi nagsugod sa sabakan sa inahan. Sa sinugdanan nini ang sabakan sa inahan. Ug walay bisan kinsa nga tawo nga mo guba mo patay niini ug hangtod sa lubnganan. Piniyalan lamang kita. Hinulaman lamang kita. Gikan sa Dios. Pero nindot kayo ni. Kay kung gasa di ang kinabuhi nato, bulahan kita. Oh? Bulahan kita nga gigasahan. That's the positive thing. The good news. Bulahan ta kay hinimo tas Ginoo, gimahal ta niya, iantos ta niya, ug gitagaan gyud kahigayunan nga mahibalik ta kaniya bisan pa man kita mismo mao'y nagguba sa atong kaugalingong kinabuhi. Larawan ug kasamahan. So, tinguhaon nato nga magpuyo ta sa kapuno sa kinabuhi. Lawas nun ug espirituhan. Ano mangutana ta, diyon sama nato pagpangga ang atong kaugalingong kinabuhi. Ipasagdan ba? Ato bang gilumsan sa bino o atong gidauban nga nang lain-laing matang sa mga drugas nga makapadaot nato? O sa laing bahin, sayunon ba lang di ay nato ang pagpatay sa usa ka tawo tungod kay dili siya o wala siya magtuman sa angayng tumanon? Kita biya tanan dili perpekto. Ug maulay atong basihanan ang kakuwangan sa tao nga sayunon lang nato ang pagkuha sa kinabuhi. Kitang tanan. Why exemption? Apil ta niya na kay kitang tanan dunay kasalanan. Nasakpan lang ng uban. Ang uban nasakpan na pero lihay lang gihapon. Buda matmunan hinumduman nato kung unsa kabililhon ang imong kinabuhi o ang kinabuhi sa imong isig katao. Manalangin unta ang Dios kanato nga ginasahan sa grasya sa pagtuo aron mapaambit sa uban.